Nakapangutana na ba mo nganong si Maria nahimong inahan sa Dios? Nakapangutana na mo ana o wa? Nya nakapangutana sad mo kung si Maria nahimong kanini ang ato katlang tagamay ha. Nagnaga ni bata nga dadon o niya magsigi o luhag, igawas lang palihog. Ayaw lang yun ikuan dire. Dito lang sa gawas. Pero welcome gid ang mga bata tanan na karon. Muluhag lang ato lang adto sa gawas. Nya ako nakapangutan na pod ko sa akong pagpamalandong. Niingon ko ba nako? Kung si Maria nahimong inahan sa Dios, pwede ba kaha nakita sad mahimo sad tang inahan sa Dios? Sa inyong paminaw. Mahimo dili. Kinsay mo ingon mahimo, taas ang kamot. Kinsay mo ingong dili mahimo, taas ang kamot. Mga buangon mo kay klaro. Way mo pataas. Kinsay mahimo, way mo pataas. Kinsay di mahimo, di isan mo pataas. Unsam na inyo? None of the above. Mga igsoon, why dili mahimo sa Dios? Si Maria dili mo'y nagbuot aron makaanak siya Ginoo. Ang Ginoo mao'y mipili ni Maria aron mahimong iyang inahan, inigkataw niya din his kalibutan. Sa dihang, ato lang i-fast forward, sa dihang ni dako-dako na si Jesus o nanudlo na sa mga tao, dihay babae kausa nga niingon, pagkabulahan sa babaeng nagmabdos o nagpasuso nimo, pasabot, kabulahan sa imong inahan. At tinuod man sa si Maria, sana, bulahan sa babaeng tanan. So gideklarar ni sa usa ka babae nga mitambong didto sa iyang wali ni Hesus, unsa may tubag ni Hesus, mas bulahan tong maminaw o mutuman sa akong mga pulong. Maminaw o matuman sa akong mga pulong. Diha sa tuyo sa kahigayon nga niingon sad ang mga tao, ang imong mama o ang imong mga igsuon naa diha sa gawas gusto makikita nimo. Nya libutan man siya daghang kay mga tao. Ingon si Jesus, kinsa man ang akong inahan, kinsa man ang akong igsuon, sila nga maminaw o magtuman sa akong mga pulong, maoy akong inahan, maoy akong igsuon. O, di ba? Wa man mo react. So mahimo tang pwede ta nga mahimong inahan ni Jesus? Yes, basta maminaw ug magtuman sa iyang pulong. Pwede ra gyud ta. Muna kining pagkainahan ni Maria, grasya man ni. Ang pagkainahan niya ba? Grasya ni. Muna diri sa atong unang pagbasa ningon, panalanginan unta kamo sa Dios. Nya niingon dayon ang katapusan sa tong unang pagbasa, kinsa tong magbungat sa akong ngalan, panalanginan ko sila. Nya ang ato dayong tubag sa Salmo, bendisyonan unta kita sa Dios diha sa iyang kaluoy. Ang Ginoo maluluyon, giunsa man ta niya pagbendisyon. Dili lang bendisyon nga kanang God bless. Unsa may iyang gibuhat? Matod pa sa ikaduhang pagbasa, gihimo kita niyang mga anak. Pinaagi ni Jesus, unya ang Espiritu ni Jesus, ang Espiritu Santo, mipadala or misud nga nis atong kasing-kasing o kita karon muingon na ta Abba or saan nang Abba? Father. Mao nang ingon ta amahan namo. So kita pwede na tang maigsuon, pwede na sad tang mainahan
ni Jesus. Dili pwedeng maamahan. Kaya nga naman, usara may iyang amahan, ang Diyos amahan. Pero pwede tang mainahan. Muna ka na si Maria, kada na to sa ulog sa iyang pista isip, inahan sa Diyos, gipahinumduman ta nga mahimo sa tang inahan sa Diyos. Nya unsa may mahitabo, mataw unta ang Ginoo dinhi sa atong kinabuhi. Karon nagsimba man mo ron, gabi daghan kay nang simba gabi. Unsa kay nahitabo or unsa kay mahitabo inig-uli ninyo sa inyo, mataw ka ang Ginoo dito sa inyo, iguli ron nimo. Unyag magyaw-yaw ka kay wa nay sudan, mataw ang Ginoo inigyaw-yaw nimo. Unyag magsigi kag pangasabaan ang imong anak, mataw ang Ginoo. Unsam dining Ginoo? Ang Ginoo mao ang kalipay. Muna ang mga magbalantay sa karnero, pagkakita nila sa Ginoo bisag gibutang rag pasungan, 40 taong kanain ana ba? Ato lang nang gipanindot-nindotan, pero kung adto gyud sa real nga hitabo didto kan-anan sa hayop, 40 ngil-ara tong pagkabutanga, baho pa, hugaw pa. Nya, unsa guybay sa hayop gud? Kakita na mo kanang turil or kanang inyong mga ads baboy, ingon ana god. Nya, ang mga magbalantay sa karnero, pagkakita nila, pag-uli nila, human sila kakita as bata, purting lipaya, muna ang nagda Ginoo malipayon. Sige, lingian na imong tupad. Ing na kay Ginoo diha. Ing na kuno. Ang kanang wa mulingi, iyawa ang naaana, no? Ing na kay Ginoo diha. Na pagdama mo Ginoo inigulis inyo, anhita dinhi maminaw sa pulong sa Ginoo, dadto na tos ato, dili ibilin dinhi. Oy, naiuban na to, inigawas pa lang diha, wa na'y Ginoo, magsige naghisgot, si kuan ba? Ang ano man siya, uy, nakita na ko, nangabit man dahil ng buang-buang dako, sige naghisgot, ana. Unsa man na, makalipay ng paghisgot, ana? Di, oy, kung makakita kang nangabit, ayaw na lang na ipanabi. Unsa may imong i-highlight, ang nindot nga naa niya. Sa may nakanindot anang naang taong nangabit, kana si kuan, may mo diskarte. Nga naman, siya nga, daghan kay siya suod. May tao na siya. Kaya hasta ko na mong silingan, mupasaka na ko niya, tugod siya makatuog dito. Ayaya lang sa nagyapon. I-appeal pa mga inyong pari o libak usahay, gabot yan. Ayaw magdagit na Ginoo. So magdatag kalipay. Ikaduha, magdata og grasya. Grasya ba? Ingon ko siya nga, panalangini ang imong isikataw. Grasya man na. Mao bitan nang doon natay gitawag og pinaskuhan, gift. No? Gabi, alas 2 na mis kaadlaw na human. Kay pag humas misa dire, akong gisuwayag suroy ang tanang balay sa akong staff dinhi. Suwayan ako ba, among kantahan, handa-handa sa sila dito, kada balay usa lang ka botilyang beer. Pag-abot na ko diri, bangga ko sa pultahan. Kay kuan to ka balay. Sobram tingal ito 15 mga nana. 15 ka balay ba to? Sugod mig mga alas 10, abot mi alas 2 kadlaw. Pitapit mi ngadto, kantahan na mo, nya kaon mi gamay, nya inom gamay, nya human ako ding tagaan og kuan pinaskuhan gamay. Ay sus gamay ra gud kag 1,000 na ba. Hatag may na lang na, no? Kamo tagaan mo 1,000, malipay mo dili. Di sa kumuhatag karon. Kamo layhog dias kolekta. Nya pag-abot mo diha bas tapusang balay nga among gianhaan
Kami gud tanan nangalipay mi, hasta ako lipay sa ko, sila lipay sad. Ay lapok, kangit-ngit, inana ba? Nya mangadto gyud mis balay. Nya magistorya mi dito, inighangad kitang langit usahay. Kay ang ako sang uban taong staff dire, wa na intay mga atop. Ana. Unsa man ni pader? Nako sige lang. Tanaw-tanaw lang sa mosbitoon ha. Nya kana bang makakita ta sa sitwasyon, lipay hastang mga silingan. Kuan sila nga mangantami, ano murag manaygon ba? Pero kami mo hatag, kami mo tunol kay nagdahatag grasya. Tistingin anyo, igulis inyong balay katong imong mga anak nga tapulan kayo ay natog sugua, taga itog kwarta. Ay sos hangol kay nagkwarta. Mao dato kani mga bata dinhi mukuan man ni mutakod man ni pagkamanggihatago no kani mga ato mga sasing boys dinhi ba. Sige mo jud taghatag ana, kaon, kwarta, Nasyak yun ko nga gahapon ila kong taga gift, nagtampo-tampo sila, palit silang t-shirt, palit silang chinilas, palit pag yung prutas, ihatag nga rin ako. Ana, wak mo maka-feel. Lipay kay ko, nga, sino nga, mga bata ka na bang? Pamagani ka matating ito, mga ilagang dagko na. Dagko naman ito, pero marag ilaga ba? So, kaya magsuot-suot. Nang hatag niya, akong gidawat, no din magini mo buwag na ako mga bataan. Sige, padir, kuyog mi padir. Napugos na lang sa kong hatag. Uy, mas dako pa silang gihatag na ako. Ang akong gihatag nila kay bunga sa akong kalipay. Mag-ana-ana na ang pagkamanggihatagon ba? Give and take. Kinsa may makahunahon, kinsa may magdahom, nga kini mga bataa nga inikadawat o kwarta, dagan na nga tos kompyuteran. Muabot na silang unahuna nga, tagaan sa natos pader. Ang ako rasang gihatag nga kwarta, moro sa ilang gitampo-tampo, aron ilang ipalit. Parang, kamo, nakaunahuna mo paghatag sa pare. Galisod, galisod. Wa yun, magsigil, usa kay ihatag pader, no? Usa kay ihatag. Isang na lang mo palit mong tag sa kaslat. Pero oy, daghan kayo ninyo ng hatag. Kulikta, palit og slat. Daghan sa kayo na malit og slat. Abot na gunig 5,240 atong halin sa slats. Di ba? Daghan na kayo na. Niya, ang atong ikhap. Uy, nitubo atong ikhap. Nahimo ng 600,000. Na ikhak ba? Di karon katapusan rong adlaw sa pagdawat natong ikhak. Tong bendisyonan diha ikaw ugma wa na. So kamo mo pakahalad sa inyong edad, panghalad na mo karon kay abot nag 600 o pag ginon mo abot og 600 kuwangan og gamay 599,713. Di kuwangan na lang mga 300 aron mahimong ato na lang ng ipon ay 500 na siya kay nga duha na lang nakatawo og i-gold na nimo na itaw nga mga duha ka buok nag-edad og tag 15. Bisan paganig silver wa na abot na ni si arog wa gyud mohog diha. Imposible yan. Nakahog na mo tanan ikha. Dito squire manano na sila kaning mga naong nga murag do na paniwa. Pero mauna ang pagdala og grasya ngadto sa atong isig katao. Ug ang ikatulo nga kinaiya sa naay Ginoo magdala og kalinaw, peace. Kalinaw, dili kagubot. Muna karong tuiga 2022 gi-challenge ta magdala tag kalinaw. Bisan pagwa na ta, ay nisiga na din Korintino. Anam-anam nagsigay. Inyo siga na inyo? Inyong mata ni siga na dito. Dinhi ni siga gabi pag human gyud misa ni siga. Awa pa mo human gani ni siga na. O kanya tong gigamit karon ko ano man ni biko naman ni burnout ni rong taud-taud. Siga na hinahinay ba? Dako kay ni nga grasya pero kalinaw. Kalipay grasya o kalinaw purting nindota anak kun mo na atong puy-an ining 2022.
dili kay magsigitag pangayo niini, kung dili maminaw lang ta sa pulong sa Ginoo og mubuhat niini samas gibuhat ni Maria, mahimo na tang tuburan sa kalipay, grasya o kalinaw. Manindog na ta.